buntagon akong iwali ang wali ni pastor nga gihimo niya mga 2 weeks ago. 2 weeks ago ni siya nahimo ha. Dili last week or this week. 2 weeks ago. Supposed to be kining iyahang wali kay para ni siya sa adtong niaging Domingo. Katong si Pastor Ramaki ang nag-fill in. Nako, daghang salamat Pastor Ramak. Unya ningon si pastor along the way ingon siya nga naapay gusto nga itudlo si ang Ginoo sa ako so mao to nga nahimo niya ang wali katong giwali ni Pastor Ramaki. So kani siya 2 weeks ago nahimo ni siya. Unya ningon si pastor nga mahimo na siguro ka magwali no. Ay ko mahimo naman siguro. And daigon ang Ginoo. Amen. So karong kabuntagon, magpadayon ta sa atong pagtuon, kabahin sa pagmatuto or pagtubo isip usa ka magtutuo. Ang pagtubo isip usa ka tinun-an ni Kristo. Ug karong kabuntagon, kinahanglan nato mga igsuon nga di ba sa eroplano ingon nga fasten your seat belt, di ba? Kay tingali unyag. Kay isog-isog yun ni siya. Munang iandam nato ang atuang mga kasing-kasing, ang atong panimuot, ang atong mga gibati, ang atong mga huna-huna. Kinahanglan kitang mutubo, isip usa ka tinun-an ni Kristo. Mauni ang wali ni pastor, makapila na ka serye sa iyahang mga pagwali. Ang pagtubo mo'y usa ka tinguha nga atong buhaton alang sa ato ang tibuok nga kinabuhi. Nga kita mutubo diha kang Kristo. Mutubo ang ato ang pagsalig, mutubo ang ato ang faith, unsa maning faith? Pagtuo diha kaniya. Mutubo ang sa ato ang tibuok kinabuhi. Sa tanang matang sa ato ang kinabuhi nga kita mutubo sa atong pag-alagad alang kaniya sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. All the days of our lives, mutubo ang atuang pagpangalaga diha sa Ginoo. Ug tungod niini, nagwali si pastor kanato bag-o lang mahitungod sa pagtubo isip usa ka tinun-an ni Kristo. Nga ang disipulo kinahanglan nga ato ibutang nato sa atong alimpatakan nga kitang mga tinun-an, mga disipulo, dili lang basta-basta Kristohanon apan disipulo nga kita atong gihatag ang ato ang kinabuhi diha kang Kristo. Amen ba? Wala nato gihatag ang atong kinabuhi, ang atong kasing-kasing sa usa ka pastor o sa usa ka komunidad, sa usa ka simbahan, apan atong gihatag ang atong kasing-kasing kang Kristo. Amen ba mga igsoon? Busa ang pagka-tinun-an o disipulo sa Biblia, labi na sa bag-ong tugon, kay Hebrewanon o dili kini siya Western o Grego. Ang termino para sa disipulo o tinun-an, nakabalo naman siguro mo kay series ba yan eh? Di ba? Kung nakasunod mo. Hello? Nakabalo na ta. Unsa man sa Hebreo, ang disipulo o tinun-an? Unsa? Talmid o talmidim. Kung tanan, talmidim. Kung ikaw, talmid. Usa lang. Apan kung unsa man, babae, unsa man? Talmida. Oy. Perfect. Okay. So atong niaging Domingo, nasulti na og nadungga na ninyo bahin sa mga hagit sa pagka-tinun-an sa usa ka talmid. Naay mga hagit. Ug duha lang ang nahatag ni pastor, daghang mga paghagit, apan duha lang ang iyahang nahatag kanato ug ato kining pahinumduman, atong pahinumduman ang ato ang mga kaugalingon. Nag-take notes ba ta? Very good. Kay balo mo, importante gyud nang mag-take notes. O kung dili, kung kapuyan mo magsulat, click, click, click. Since kinsay na cellphone, duha ang cellphone, click lang.
Pag nga, mapuno man yung ako ang kuan, oy, inigabot sa balay inyo ng isulat. Transfer ninyo sa notebook. Dili lain-lain nga notebook ha, usa lang. Kung mapuno ang usa ka notebook, lain na pud nga notebook. Kay nga naman, kay kung ang inyohang kinabuhi, mabutang sa usa ka sitwasyon, nga wala ninyo handuma, gi-expect, asa man mo padulong. Moingon raman mo nga, murag nakadungog naman ko. Pero asa ganito? Pero kung naay nakalista sa inyong notebook, mabaw-an ninyo, ay, sakto di ay. Naay mga hagit ang ako ang pagka-disipulo kang Kristo. Naay mga pulong nga mga pangdasig. Muna mga igsoon, kinahanglan gyud na ay Biblia, na ay notebook, na ay ballpen. Amen ba? So, again, atong pahinumduman ang atong kaugalingon sa gihatag ni pastor. Nga una, ang usa ka talmid, dili usa nga nagtinguha, nga maangkon ang tibuok kalibutan. Ang disipulo o tinun-an, wala siya nagtinguha, nga mag-disipulo po siya, mag-disciple po siya, aron mahimo siyang inila, aron mahimo siyang, unsa ka nang, sikat, kay daghan kong nadala nga mga tawo. Dili ingon ana mga igsoon ang tinguha sa usa ka disipulo. Kung dili ang tinun-an o ang disipulo ni Kristo, magdala siya og kalag ngadto kang Kristo. Amen ba? Mauna nga dili siya ang usa ka tinun-an, dili siya nagtinguha nga maangkon ang tibuok kalibutan, the whole world. Ang buot pod ani pasabot nga ang pagkupot sa kalibutan o ang pagpanag-iya sa kalibutan sa iyahang kinabuhi, patay na. Ngano mang patay na? Kay imo nang gihatag ang imuhang kalag, ang imuhang kasing-kasing ngadto kang Kristo. Amen ba? Imo nang gihatag, imong gisurrender, imo nang giingon nga Ginoo, imo na nga ako ang kinabuhi. Dili ako ang magbuot sa akong kinabuhi. Ikaw na, Ginoo. Ikaw na karon ang ako ang agalon. Hello? Ang kalibutan wala na'y pagkupot kanimo. Ang kalibutan wala na'y gahom kanimo. Kay ikaw panag-iya na sa Ginoo. Dili na ka o ako panag-iya sa yawa. Hello mga igsoon. Kinsa ang ato ang agalon? Kinsa? Ang Ginoo. Siya karon nagasunod ang disipulo o tinun-an. Siya karon nagasunod na kang Kristo. Ang numero 1, kay wala dili naman, wala na siya nagkapot, ang nagkupot sa kalibutan, busa ang Ginoo na ang numero 1 sa iyahang pagkatao, sa iyang kinabuhi, og ang Ginoo na ang iyang gisundog sa iyang kinabuhi. Model, iyang gisundog, sabot mong sundog, giawat. Mo nang kita moingon ta nga Kristo hanon. Kay kita nito kang Kristo. Hello. Hello ba? Mingaw lagi. Gitawag tang Kristohanon. Gikan sa pulo nga Kristo. Ug ikaduha si Jesus kinahanglan mao ang nagunang prioridad sa matag talmid o tinun-an. Bisan pa sa modernong panahon. Karon sa ato ang panahon. Kinahanglan nga si Jesus ang nagunang prioridad. Dili siya mahimong labing iwit. Kabalo mo anang iwit? Ha? Pinaka-iwit, pinaka-ubos. Ulahi lang ka. Kami lang. Ako lang usang trabaho. Dili ingon ana mga igsoon. Dili ingon ana ang usa ka tinun-an nga atong hunahunaon nga iwit ang ato ang Ginoo o ikaduha lamang nga butang sa ato ang kinabuhi. Diri gihisgutan
mahitungod sa mga dili mahimong mga iyang tinun-an o disipulo base sa gisulti ni Jesus. Kay dili tanang mga tao nga nagtawag kaniya, Ginoo, Ginoo, maluwas. Nakadungog na mo, ana, sa Bible story? Sa Biblia mismo, niingon ang Ginoo, dili ang tanan. Nga mutawag ka nako, Ginoo, Ginoo. Muingon ang Ginoo, wala ko nakailani mo. Unya muingon ka siguro, Pastora, di ba niingon dito sa Biblia, those who call upon the name of the Lord will be saved. Unya nga naman kang niingon diha nga, kanang nagtawag o Ginoo, Ginoo, dilibot pasabot malangit. Mga igsoon, atong basahon pakini sa mga prior nga mga bersikulo. Niingon si Jesus, dilibot pasabot nga kamo nakapanghingilin sa mga yawa, sa mga nadimunyuhan. Mga lipay na kamo. Apan mga lipay kamo nga ang inyong ngalan nakasulat sa libro sa langit. Hello? Hello? Dili na ito masulti, Ginoo, Ginoo, servant man ko nimo. Di ba, murag, nang hinambog ka, servant man ko. Naabi ako sa choir, naabi ako sa banda, na ako sa ushering, na ako tanang ministry. Nangalagad ko kanimo, ang pangutana, ang Ginoo ba ang priority sa imuhang kinabuhi? Ang Ginoo ba ang imuhang tumong ngano nga nangalagad ka? Hello? Hello? Ang importante sa Ginoo, mga igsuon, ang atong kasing-kasing. Munang susihon nga sa ganiya, sa communion, atong susihon, atong kasing-kasing. Kanunay, susihon nato. Ug sa matag adlaw, ato yung susihon ng ato ang kaugalingon, nga kita sigurado, nga kung mamatay ta, sa langit gud ta patubang. Hello? Nga tinuod nga nakasulat ang atong ngalan sa libro sa langit. Heaven's book. Hello? Busa, dili ang tanan nga nagtawag, Lord, Lord, Lord. Malangit. O makasulod sa langit. Kaya palubo makinsay gisultian ni Jesus dire? Nabasa ninyo, no? Kinsa iyang gisultian dire? Mga disipulo, mga tinunan, mga followers niya. Unya nga namang gisultian sila ni Jesus. Nga dili ang tanan, nga nagatawag o Ginoo, Ginoo, maluwas o malangit. Hello? Nakaginhawa pa ba ta? Ang uban mo ingon sila, nakabuhat man kong milagro. O tanawa, gikuha nila ang himaya sa Ginoo. Kadtong paglihans nako na maayo siya. Ginoo, nang hinambog na kaadto. Muna mga igsoon, ampingan nato atong kasing-kasing. Ikaduha, kadtong kinsa gihimong unsa ganitong una? Unsa tong una? Ha? Wala pa ko sa una, oy. Wala pa ko sa una. Di ba naingon ko, dili makasulod o dilibot pasabot kay nag-ingon ka Ginoo, Ginoo, mas makasulod ka sa langit. Okay. So una, anaapod nga kadtong mga tao nga wala magpasan sa ilang krus ug wala nagsunod kang Kristo, dili mahimong usa ka tinun-an. But pasabot mga igsoon,
daghang mga tinun-an si Jesus. Apan, ang uban ni biya man niya. Subot pasabot, unsa man nila pagluwas. Nga wala man sila nagpasan sa ilang mga krus. Wala naman sila nagpadayon sa pagsunod kang Kristo. Unang dili mahimo nga sila, tinun-an lang gihapon ni Kristo. Amen ba? Ikaduha kadtong kinsa gihimong labing ubos o iwit nga prioridad sa tanan nilang relasyon. Ay, dili usab mi simba karon oy. Kay birthday sa akong kuan adto mo og beach. Ay, kuan usa kanang kuan manggod. Dagan bang mga excuses? Dagang mga excuses. Kung gihimo ninyong labing ubos o iwit kanunay ang Diyos nga dili mo makasimba, less priority ninyo ang Ginoo. Hello? Hello? Hello ba? Mga igsoon, ang Ginoo siya ang labaw sa atong pamilya. Unsa ko no? Labaw. Labaw gyud siya. Labaw sa atong pamilya. Ang atong gugma sa atong mga pamilya kay kinahanglan mas ubos pa kaysa atong gugma kang Jesus. Ubos ang atoang pamilya. Niya maingon po ka nga, abi ba na ako, God is pro-family. Di ba? Namay mo yung na. Abi ba na ako si God, pro-family. Nga namang kinahanglan, siya gyud ang unahon. Unsa ang gingon ni sa Ginoo? Hate, unsa ganin ang hate? Kasilagi? Kasilagi ang imuhang kisa among kasilagan. Dili but pasabot nga magrebelde ka, kanang musuko ka, musukol ka sa imuhang ginikanan. Biyai. Di ba? Ug sunod ka nako. Mao man ay kondisyon sa Ginoo. Hello mga igsoon. Mao na kinahanglan nga ang Ginoo mas labaw gyud kaysa sa ato ang pamilya. Ang ato ang gugma, siya gyud ang ato ang pinalabi. Sabot mo pinalabi? Kung adunay panagsumpaki, tali sa duha, ang atong gugma kang Jesus, kinahanglan nga mupat tigbabaw, bisan kini sakit. Katong una pa kong na born again, ningon nang ako man ang sasyam nga magigsuon, ako ang na born again una, bata pa ko adtong panahona, ningon nang ako, dili makasabot ang ako ang mga igsuon, nga mga tigulang na. Ningon sila, nalain naman ka, nalahi naman gud na imong relihiyon. Munang wala jud kay panahon. Kay una ko na born again, kada gyud Domingo, bisag Katoliko mi ha. Sarado. Tuwa mi sa bulingan. Bowling, kabalo mo bowling? Di ba? So naami sa bowling. Kada gyud na Domingo, mag-bowling may kaming kamera mga igsuon. Why lain? Kami kamera. Unya tong na-born again ako, di namang kumuuban. Na ay party-party, dili na kumo, muuban sa ila. Na may mga alak. Alang-alang muuban ko diha. O di ba? Sumuli kay ko. Sila, lain na ng nalaig batasan. Muni. Kuha na niya siya, kanang disipulo ni Kulapo. Ingon ana nga mga pinulungan, mga igsoon. Apan, kung naay panagsumpaki sa pamilya, mga igsoon, sakit man nga mga pulong nga atong madungog, kita magsakripisyo. Hello? Magsakripisyo ta nga magpasan sa atong kaugalingon nga krus. Mga igsoon, kini mao sa Jesus, nga atong gikinabuhi ingon nga usa ka talmid. Isip usa ka talmid. Ato namang gihatag nga atong kaugalingon diha kaniya.
Hello? Atong pasanon ang krus. Amen ba? Kinsa pa'y nagginhawa. Ikatulo nga gihatag ni pastor adtong aging Domingo. Nakadungog naman mo ani no. Bisaya lang yun na kog tudo-tudo. Mas lami manggod kong Bisaya kanang sa English usara, sa Bisaya tulo upat. Tinuod bitaw, tanawan ng mga dictionary sa Bisaya. Usang word sa English daghan kay sa Bisaya. Kinsay nalamian nga Bisaya ang inyong nadungog karon? Okay. Ikatulo, kinsa ang mahimong dili mahimong disipulo o tinun-an kadtong kinsa wala maghatag og bili. Wala maghatag og bili sa pagsunod kang Jesus. Ngano man, naay persecution, naay paglutos, muundang dayon. Naay problema, gamay nga problema, muundang dayon. Maluya dayon. Unya, dili na mo simba. Maghilak-hilak na lang siya sa balay. Dili siya angay nga mahimong tinun-an sa Ginoo. Ngano? Kay ang tinun-an sa Ginoo, unsa man, makahibalong magpas-an sa iyang krus. Ay intro pa lang da ito. Intro lang da ito. Okay, so, padayon ta mga igsoon. Karon tungod niini nga pagtuon, ningon si pastor tuguti ko nga tudluan kamo. Kabahin sa mao ni ang atong topic karong kabuntagon. Pagkahimong usa ka talmid, kung kiniba usa ka kinabubuton, volunteer or volunteering, o pasalig. Pasalig is commitment. Naadiya no? Kiniba usa ka kinabubuton. Kinabubuton but pasabot imong kaugalingon, nag-volunteer ka. O kini usa ka pasalig. Mga igsoon, wala sa Biblia ang pulong nga volunteer. Unsa daw? Wala sa Biblia ang pulong nga volunteer. Atong basahon ang atong teksto kung naamoy mga Biblia, kung wala tanaw lang mo diya sa screen. Matthew 16:24 to 27. Then Jesus said to his disciples, if anyone would come after me, he must deny himself. Ina daw, deny himself. And take up his cross and follow me. For whoever wants to save his life will lose it. But whoever loses his life for me will find it. What good will it be for a man if he gains the whole world, yet forfeits his soul? Or what can a man give in exchange for his soul? Amahan sa langit, daghang salamat karong kabuntagon sa imong mga pulong nga imong gibuhian ug madunggan sa matag usa kanamo. Among giila Ginoo nga ang imong pulong buhi nga makapadasig kanamo nga kami magpadayon isip imong mga tinun-an sa pagtuo, pagsalig diha kanimo, ingon man nga kami makapangalagad og padayon diha kanimo. Panalangini o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon, ingon man ang imuhang sulugon sa pangalan ni Kristo. Amen o amen. Unang punto mga igsoon, ang usa ka talmid mao ang usa nga nag-alagad o nangalagad tungod sa pasalig. Ingna daw commitment. Mao kini ang pasalig usa ka importante nga aspeto sa kinabuhi sa usa ka talmid o tinun-an. Ato kining sabton. Pagsabot kung unsa ang pasalig. Unsa ba ang pasalig? Unsa ang pasalig? Una mga igsoon. Sa panguna, ang pasalig usa ka butang nga adunay kalabutan sa mapahinunguron, mahinalaron, meaning devoted ka. Mapahinunguron, mahinalaron, nga mao ang pagbuhat sa dagan sa aksyon, usa ka buluhaton
usa ka tawo o usa ka organisasyon. Kini nagpabilin ang pasalig, kini nagpabilin sa imuhang gisaad o nakahukom, nakadesisyon na ka nga imuhang buhaton. Imong girespeto, kining mo yung commitment, nag-commit ka, but pasabot, imong irespeto ang imong desisyon, ang imuhang gisaad sa Ginoo. Mga igsoon, sa imuhang pagpasalig nga ikaw, musalmot o muapil sa buluhaton sa Dios. Ang imong gisaaran ana, mga igsoon, dili man ang pastor. Kung musalmot mo sa ushering, dili kang Brother Peter mo nagsaad o nagkumit. Una, nga kamo nagpasalig, nga inyong buhaton, inyong tumanon, ang inyong panaad didto sa Ginoo. Nasabtan ba nato? Dili sa tawo, sa Ginoo. Amen. Amen ba? Inyong irespeto kung nagsaad mo, magpasalig mo. Sa pagsunod sa usa ka rabbi, kini nag-ingon nga kini ang mosunod ha. Buot ko, I want to stay with you. Maingon ang mga tinunan. I want to stay with you. I want to give my all to you. Di ba? Nagkanta ta, I wanna give my all. Ha? I gonna give you. Ha? Ikaw kanta be. Maula man siya. Basta akbot nako, ihatag ang ako ang kaugalingon. Ang tanan. Mga igsoon, dili lang na kanta. Dili lang ka, I gonna give my all. Lipay ka kaayo. Kamay rabana, usa kasing-kasing. Hello. Hello mga igsoon. Kinahanglan gikan mo yung Ginoo akong ihatag kanimo ang tanan, buot na akong magpabilin. Pero naa na ganay problema. Wala na'y nabilin sa Ginoo. Hello. Hello. Ang mga tinunan diha sa basahon sa mga buhat, Book of Acts, mao ang usa ka mapasaligon, committed, ug matinod-anon, devoted o mahinalaron nga pundok sa katawan. Atong basahon ang Acts 2 verse 42. Ningon diri devoted, committed themselves to apostles' teaching and to the fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Natanawa? Committed, mahinalaron, matinuoron sila. Kini nga mga pundok sa mga disipulo, dili tunga-tunga og way pagduha-duha ang ilang pagpasalig. Sila nagpasalig nga hingpit og hugot. Ang ilang kasing-kasing matinud-anon, mahinalaron. Hello mga igsoon. Ang pulo nga devoted o mahinalaron sa Grego, nagpasabot sa pagtambong nga madasigon o makanunayon sa tanan nga mga ehersesyo o sa pagsunod sa, nakabutang doon, close parenthesis, to stick or to be glued. Sa Binisaya, itapot. Ingna daon sa, itapot. Itapot, aron ipapilit. Unsa ko no? Itapot na ipapilit pagyo. Di ba pareho ra na? Di ba? Itapot aron ipapilit pag-ayo sa usa ka butang o usa ka tawo. Ang buot ini pasabot mga igsoon nga ang tinuod nga tinun-an natapot, napilit ngadto kang Kristo. Hello. Mao nga kining pasalig ug karon nga atong magpaipadayon nato kini sa pagsulti. Letter A man to ganihan no, letter B. Ang pasalig kay mas taas pa kaysa usa ka kinabubut-ong tabang o voluntaryo. Mas taas ang pasalig, ang commitment, kaysa
nag-volunteer lang ka. Again, wala sa Biblia ang pulong nga volunteer. Atong tanawon ang mga kalainan, tali sa pagvoluntaryo o pasalig. Una, sa volunteering ta. Pagvoluntaryo, maugani nga iningon ko, fasten your seatbelt. Kay kung mahaom, agay. Kung dili, okay lang. Di ba? Timingan pa, Jude? O sige. Okay. Voluntaryo. Ang sakno? Kaning pulong nga voluntaryo. Volunteering. Ang pagboluntaryo sa batakan, nagpasabot sa gawas nung pagtanyag, ubot pasabot, libre. Sa mga abogado, pro bono. Sakto ba mga attorney? Pro bono case. Way bayad, libre. Diri mo, adto mo kay attorney, pro bono. Libre ang serbisyo, but pasabot. Okay? So, libre sa pagtanyag sa imong kusog o kahanas sa imong skill sa panahon sa pagtabang sa usa ka hinungdan. Libre nga imuhang gihalad ang imong pagpangalagad. Unsa ko no? Libre na ibayad. Kay volunteer man, di ba? Okay. So, however, apan, adunay limitasyon pag ikaw voluntaryo. Kung volunteer lang, adunay limitasyon. Kini kay ang pagpangalagad, ang pagpangalagad, tungod, mangalagad lang ka kung comfortable ka. Hello, volunteer man ka. Mangalagad lang ka kung okay ra, kung okay mo ang kinabuhi, wa kay problema, mangalagad ko. Kung okay ako ang schedule, mo attend ko, mangalagad ko. Nana, kung dili, ay dili usa ako mangalagad. Ay total, volunteer ramang ko. Nakadungog ta. Dili ni mo mapugos, pag volunteer gani, dili ni mo na mapugos, kay voluntaryo raman. Dili ni mo pugson. Dili mahimo. Kay moingon man na sila, ay, voluntaryo ra biya ako. Nganong ko imong pugson? Wala biya ako bayre. Hello. Naabay mga Kristohano ningon ana? Naa. Naa ba wala? Naa lagi. Tubag lagi silang naa. Nakanugog na mga ana. Ang pagpangalagad, mga igsoon, tungod kay volunteer sila, kondisyonal. Kondisyonal nga kalambigitan ang ilahang pag-apil. Umiapil sa iyahang pagbati. Kung naa siya sa mood, mo apil siya, mo join siya, lipay kayo siya. Nga naman, naaman siya sa mood. Diba? Lipay man siya. Answered prayer. Palakpak. Diba? Kuan kaayo ka ng dasig kayo, madasigon kayo siya. Pagpangalagad. Kabalo ba mo mga igsoon, kung mga lagad lang tatungod kay na ay answered prayer, way sakripisyo diha. Pero kung nangalagad ka, bisan sa unsamang problema nga imuhang gidala-dala, diha na ay sakripisyo. Diha nga matawag nga ikaw tinuod nga tinun-an sa Ginoo. Hello? Hello ba? Okay pa ba ta? Mga lagad ta, dili. Tungod kay in the mood. I'm in the mood. Mga lagad ko. Kung out of the mood, di ko mga lagad. Hello? Dalira. Kung volunteer manggod, dalira nga mo undang. Dalira mo pahawa. Dalira mo lakaw. Unya, maingon sila nga, bahala mo diha. Wala sila'y labot. Nga naman, ay volunteer man. Kung dili sila mapasalamatan, dili sila masmailan, mga usher, smile mo ha? Kung dili ninyo masmailan, ha? Maingon sila, di nakukuan ay.
Di man gani kabalong pahiyo ang inyong mga usher diha. Wala man gani magtagad, wala man gani mag good morning sa kuha. Muna, kung dili sila comfortable, mahawa sila. Di sila magpadayon. Nga numan, kay muingon sila, volunteer. Rako. Kay balo mo mga igsoon, sa Manila, since 1979 ko nag-attend dito sa Manila, sa ako ang simbahan dito. Involved po ko sa ministry sa children o sa choir. Wala gyud ko kadungog nga nagbagulbol ang mga tao dito. Maingon ng si Sister Beb na asawa ni Pastor Samuel nga 6 o'clock. Just imagine ha, alas 7 ang amo ang service. Pero 6 o'clock naana mo sa choir room. Mag-practice na mami, mama. Usa ka oras. Kung wala ka sa practice, dili ka maka-join sa choir, di ka makakanta. Ingon anak ka strict. Ay, strict to hapod, oy. Di na mahimo sa Davao. Mahimo god. Nga naman, unsa man sila, disipulo sila, dili. Kung anak ni mo, Sister Josie, magkauban man mi dito. Very strict and disciplined. Mayingon nga, Amerikano man God kita Pilipino. Dili, sa ngalan nga kita Kristohanon. Hello. Sa ngalan nga kita Davaoenyo, disiplinado. O, naana po'y pakapin. Okay, so mga igsoon, ayaw pagpangalagad nga gikan sa salin. Sabot mong salin? Ha? Unsa nang salin? Leftovers, mga mumho. Sa kanon pa mga mumho. Ayaw pagpangalagad gikan sa salin. Salin nga oras, salin nga panahon, salin nga higayon. Ang nahabili na lang sa Ginoo kay unsa man to? Katong mga salin-salin. Salin-salin sa kusog. Hello, mga igsoon. Mumho na lang in taon ng sa Ginoo. Mumho na lang in taon para niya. Unya mo ingon ta, kasabot man ka Ginoo. Di kasabot ang Ginoo, ana. Kaya unsa man ingon ang Ginoo, seek ye first. Seek me first. The kingdom of God. Ug ang tanan, ihanay lang sa Ginoo. Hello. Ug didto inyong madawat ang mga panalangin sa Ginoo. Amen ba, mga igsoon? Amen ba? Maghatag-batag, amen, pakpakan nato ang Ginoo. Na-offend mo? Murag pulo gamay. I like that. Honest kaayo siya. O, kining tanan mga igsoon, pagkahuman sa mga personal nga prioridad, pag mo yung kagsalin-salin, Lord, pag mahuman ni, ma-okay ni, mo join ako. Lord, pag imong tubagon gani, mo apil ko. But pasabot, it is your will. Dili nga na mga igsoon. Kung gusto nimo mga lagad ka, tungod kay nahigugma ka sa Dios. Amen. Dili kay kung naapadyo kay kondisyon, kinsa may agalon, ikaw ang Ginoo. Hello. Unya mag-ampo ka, mag-demand ra ka, Lord, blessingi ko. Uy, unsa? Mutsatso nimong Ginoo? Bitaw, tinuod, bitaw. Hello. Kaya ang kalipay ramang gud sa mga Kristohanon, mga igsoon, makontento sila kung dagan silang kwarta. Di ba? Tinuod lang. Uy, pagkahipokrito. Sa tinuod lang nga pagkasulti, di ba? Kasi blessings are from the Lord, comes from the Lord. Di ba? May huntana. Pero did you seek the blesser? Una ang blessing.
Hello? Hello? Manong dili excuse nga dili ko makapangalagad kay kuan, dili ko makaapil kay kuan. Kanus amang ka mga lagad. Kung naanay mahitabo nimo didto pa kamo ngon, unta nangalagad ko. Naapay mo abot nga sitwasyon una ka makamata nga mga lagad ka sa Ginoo. Hello. Hello. Karon pa lang ihatag nato ang atuang kusog, ang atong kahanas nga gihatag sa Dios kanato. Amen. Amen ba? Kining commitment to pasalig. Diri kay ang usa ka tawo nangalagad tungod sa pagkamatinud-anon out of his faithfulness. Pagkamatinud-anon siya kanunay nga nagpakita, di ba ganina volunteering to ha? Kini commitment na Okay, pasalig. Di ba na unsay kalainan sa volunteering o commitment? Nasabtan ba nato mga igsoon? Okay. So, dire ang usa ka tawo sa commitments nangalagad tungod sa pagkamatinud-anon, siya kanunay nga nagpakita bisan unsa pa ang kahimtang o gibati, nagsubo ba siya, may problema ba siya, may gibugaton ba siya nga dala-dala, ang iyang pagpangalagad tinuray, putli, dili nakabase sa iyang gibati. Kaya ang atong pagpangalagad dili emosyon. Ang atong pagpangalagad desisyon. Hello? Hello ba? Dili ka mga lagad kay lipay ka? Nalipay ko karon. Magdahig ko sa Ginoo. Unya, kay naaman dyan mga panahon nga wa dyan kalipay. Dili sa tinuod lang. Hello? Di ba? Mudagdugay-dugay man gyud tong problema kaysa kalipay. Pero maghulat. Kay moabot ra ng kalipay. Amen ba mga igsoon? Ang gusto lang sa Ginoo magpasalig ta ang atong kasing-kasing. Amen. Ang usa ka mapasaligon o committed person, masapasaligon nga tao kay madasigon sa sulod, sa atuang kasing-kasing madasigon ta. Ang pagpalihok o motivation kay giduso, adunay nagduso. Unsa maning nagduso kanato? Ngano mang naatay motivation. Giduso ta sa gugma alang sa Dios. Tungod kay nahigugma ta sa Dios, mauni ang nagduso kanato nga mga lagad ta sa Ginoo. Amen ba? Tinuod nga pagpangalagad, tinud-anay nga palas-anon sa pagpangalagad sa mga tao. Amen. Ang ikatulo ang pasalig o commitment, mao ang walay kondisyon nga pag-apil o kalambigitan, ang iyang kalambigitan nakagamot, but pasabot rooted, nangugat sa iyahang tawag o pakigsaad o dili tungod sa kasayon. Ang atong commitment nakabase na siya o wala ni siya kondisyon, amo apil ko karon, kay lipay ko, dili, kay wala ko'y problema, dili ngunana mga igsoon, ang commitment, kung dili, tungod sa imong pakigsaad, nagsaad ka, dili tungod sa kumbinyente, ang imuhang kinabuhi. Ang commitment, mga igsoon, nagpabilin siya sa dagan sa panahon. He stays on course. Nagpabilin siya sa dagan sa panahon bisan sa kalisdanan. Mao gani nga pasana ang krus. Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo naagoy krus nga atong pasanon. Hello? Hello? Nagpabilin siya sa dagan sa panahon bisan sa kalisdanan, kritisismo, panaway, o kahilom gikan sa Dios. Halimbawa, ang mga nangalagad sa Ginoo, naapod sila'y mga iya-iya nga mga prayer request. Unya murag wala ni tubag pa ang Ginoo.
Kung committed ka, magpadayon ka. Kung silent pa ang Ginoo, magpadayon lang gihapon ka. Hello? Maunay buot pasabot nga ikaw committed. Nagpabilin ka sa tanang panahon. Amen ba? Nag-alagad ka, kung ikaw committed na tinunan, nag-alagad ka gikan sa usa, katinuod nga pagsimba sa Dios. Giuna ang mga buluhaton sa Ginoo, ingon nga usa ka buhat sa pagsimba. Dili lamang sa pag-alagad, nga kining physical, kining naa sa ushering, naa sa children's church, unsa pa ba? Naa sa music, physical ni. Mga kita nato nga nangalagad sila. Apan, ang buot sa Ginoo, ang atong kasing-kasing, iya ba sa Ginoo? Mao na'y labing importante. Mao na nga, ay, musimba ko, kay tawgan unya ko ni pastor, nganong wala ko, nganong absent ko. Dili! Musimba ka, tungod kay, naa kay gugma sa Ginoo. Amen ba? Amen. Hello. Buhi pa bata, mga igsoon. Usa ka butang kabahin niini kay atong tanawon. Nga ang matag talmid o tinunan, disipulo, gitawag sa pasalig. Every talmid or disciple is called to, ing na daw, commitment. Commitment. Sa dihang si Jesus, miingon, musunod kanako. Di ba niingon si Jesus? Follow me. Ningon ba si Jesus nga, please follow me? Ningon ba siya? Naay command. Di ba? Naay mando. Follow me. Wala nag-inday-inday si Jesus. Kasabot mo inday-inday? Ha? Sige na, Ben. Mga lagad ka, Ben. Sige no. Ana ba si Jesus? Sunod, Ben. Wala. Follow me. Hello. Naimando. Musunod kanako. Kini dili usa ka tipik. Unsa man ang tipik? Partial. Tipik nga nagsunod o tipik nga pagkalambingit. Bigit. Ang pulong nga musunod sa Grego, nagpasabot nga anaa sa samang dalan o paagi. Busa kini, usa ka tawag sa tibuok kinabuhi kun pasalig o pag-alagad kang Rabay Jesus. Ang atong teacher, si Jesus. Hello. Bisan asa mo adto ang Rabay, kinahanglan isip usa ka talmid o tinunan, musunod ta kang Jesus. Nakatunan man nato na ano? Di ba? Nadunggan ninyo last week, no? Kay Pastor Maki. Musunod ta. Kini dili lamang ni adtong gitawag sa full-time ministry. Dili lamang kini para sa mga nag-full-time ministry. Kung dili tanan nga nangalagad kang Kristo. Amen. Kini manggong musunod ka, asa kaagi si Jesus, kining mga naa sa syudad, dili man na sila kasabot og abog. Kay wa may abog dire, na bay abog dire. Maliban lang siguro kung wa tumog bukid, na ay abog. Maglakaw si Jesus, syempre, nagsunod ang mga disipulo, maabugan sila. Hello? Hello mga igsoon, asa kaagi si Jesus, musunod ang mga disipulo. Kay tinunan man sila ni Jesus. Hello. Mao na nga mga igsoon, karon maghatag ta unsa bagyod ang tinuod nga tinunan o disipulo. Maghatag si pastor ug usa ka pananglitan sa usa ka disipulo sa Damascus. Sa basahon sa mga buhat na 9. 10 hangtod 19 nga gihinganlan kining disipulo og Ananias. Unsa kuno? Ananias. Si Ananias. Si Ananias gitawag
siya ni Jesus. Aron ampuan si Pablo. Saulo pa lang siya kadtong wala pa siya sa full-time ministry. Gitawag siya sa Ginoo, si Ananias. Ananias, ampui si Saulo. Kay si Saulo nabuta sa dihang nasugatan niya ang Ginoo sa dalan sa Damascus. Paingon sa Damascus. Nabuta siya. Nakabalo man ta ana no? Kabalo mo ana? Nabasahan ninyo ning Acts, nabasahan nato. So nabuta kay ngano siyang nabuta kay si Saulo padulong siya sa mga katiguman, sa mga tinun-an nga nituo kang Jesus ug iyang naa siya dala-dala nga sulat nga iyang pamatyon ang mga mituo kang Jesus nga gitawag adtong panahon og the way. Na siya dala-dala nga sulat og naengkwentro niya ang Ginoo. Nagpakita kaniya ang Ginoo. Unya nabuta siya. Apan tanaw mga igsoon, maayo kay ang Ginoo. Bisan og nabuta si Pablo, si Saulo, buot lang di hapon niya nga makakita siya yang gitawag si Ananias. Ug kini si Ananias daghan na siyang nadunggan. Oh, ngano man akong ampuan. Nga daghan naa siya sulat nga dala-dala nga pamatyon niya ang mga tinun-an, mga believers, mga magtotoo. Di ba kung sa ato dili na ako na siya ampuan ay may matay siya. Di ba kung maglagot? Ay, Jesus. Let us be real. Tao pa man ta. Naglagot ganito sa katao niya, nagdaot. Sabot mo nagdaot? Unsa man sa Davao nang nagdaot? Nagkasakit? Nagkasakit. Di ba kung magdaot? Sa tinuod lang, nga apay Kristiyano, gaba. Tinuod bitaw na. Tinuod bitaw na. Wala akong nagkomedya. Kadungog ko, ana, oy. Kristohanon. Pag magdaot, dagaba. Gigabaan. Unya, kung ingnon ka sa Ginoo, ampue. Ay, dili ko, gigabaan man na. Di ba? Hello. Hello, sa tinuod lang. Huwag ma-aksidente, may ingan nga. Tagam. Hello, mga tinunan pa ba ta sa Ginoo? Naa ba ingon ana nga kasing-kasing? Di ba? Pareho rang dugo nga nagluwas sa atua. Kung masakitan ang atuang isig katao, di ba ma-feel pud nato? Kung sensitive ta ang atong espiritu. Hello. Di ba? Nisimang nako. Kay lami manggod ni siya nga ingog ampue ingon ang Ginoo, ampue. Ningon si Ananias. Nganong ampuan nako na. Pero kay tan-awa ha. Gipaampuan man sa Ginoo aron mamaayo. Unsa may gibuhat ni Ananias, nisunod siya. Tinuod nga tinun-an sa Dios. Hello. Tinuod ba dili? Peke. Kinsa man ni si Ananias? Kinsa man ni siyang tawhana? Wala kaayo yung mga sulat kabahin kaniya. Ang giingon ra diri, disipulo, tinun-an. Mga igsoon, si Ananias dili pastor. Wala siya sa full-time ministry. Apan gitawag siya ni Jesus nga ampuan si Saulo. Sa Acts 9 verse 10. In Damascus, there was a disciple named Ananias. The Lord called to, unsa daw? To him in a vision. Ananias, ningon ang Ginoo sa iya. Mga igsoon, mao kini ang tinuod nga disipulo sa dihang gitawag siya sa Ginoo nga buhaton ang usa ka butang, siya ni sunod lamang.
Nisunod lamang siya. Kini ang lalaki dili usa ka voluntaryo, apan usa ka matinud-anon, mapasaligon nga disipulo o tinunan ni Jesus nga buot nga mutuman sa Ginoo, bisan pa nga nakadungog siya sa daghang mga negatibo nga mga butang bahin kang Saulo. Karon mga igsoon, ako maghatag, ningon si pastor, maghatag siya kanato og pipila ka mga kasulatan diri mahitungod sa pasalig. Una, mahitungod sa mga pagbutang sa imong kamot sa daro. Kasabot mo bog daro? Kinsay nakasabot sa daro? Ang mga new generation, kasabot mo sa daro? Wala. Mga Tagalog, na Tagalog dire. Usara. Pero kanang naay humayan. Dili, fraktura naman karon. So in short, di na mo kasabot unsa nang daro. Okay. Kinsay nakagunit sa daro? Naa di ay ko'y classmate. Sige. Lalim ba nga magunit sa daro? Dili. Kinahanglan ba natog kusog ang pagdaro? O mag-inday-inday ta? Kinahanglan ng kusog. Tanaw nato, Luke 9, verse 61 to 62. Ningon diri, still another said, I will follow you, Lord. But first, let me go back and say goodbye to my family. Jesus replied, no one who puts his hand to the plow and looks back is kamo ang magbasa, fit or haom o haangayan for service in the kingdom of God. Ang buot pasabot kadtong mulingi, moingon mo nga mosunod ko, apan mulingi lang gihapon mo, dili mo angayan, dili mo haom sa pagpangalagad sa kaharian sa Dios. Unsa maning mulingi? Unsa ning mulingi? Ha? Kinsa tong nahimong asin? Lot's wife? Ngano man siyang nahimong asin? Ha? Kay nilingi? Wala, nag-disobey siya. Dili man tong paglingi, mautong nahimo siyang asin. Kung dili, nag-disobey siya, wala siya nisulod sa pulong sa Diyos. Mao nga kung kita, dili ta musunod sa pulong sa Diyos, dili ta angay, dili ta haom sa pagpangalagad sa kaharian sa Diyos. Hello? Kining usa nga nagduha, pagbingon manggug ka og nilingi, nitanaw ko og balik, adunay pagduha-duha sa imong kasing-kasing. Musunod ba ko o dili? Hello? Sakto dili? Ngano man kang nilingi, kasunodon ka nga dili. Mubot pasabot ana. Nagduha-duha ka sa imong kasing-kasing, nagduha-duha ka sa imong pasalig. Usa ka na bahin nga kasing-kasing o usa ka nagduha-duha nga pasalig. Nga adunay sayop nga mga prioridad sa mga nangagi sa kinabuhi o nangita sa kahupayan or comfortable nga kinabuhi sa kalibutan. Walay tinuod, dili tinuod ang imong pagkamahin na laro. Nasabta na ito mga igsoon? Nasabta na ito? Klaro? Ikaduha nga ang makanunayon, malig-on. Unsa ko no? Makanunayon, malig-on, nagpabilin, dili matarog, ug abunda sa atong pasalig. 1 Corinthians 15, verse 58. Ningon dire, be steadfast, immovable,
Dili matarog. Always abounding in the work of the Lord. Kining tulo ka butang ang importante sa atong pagpangalagad diha sa Dios nga dili ta matarog. Hello mga igsoon. Nga kita magpabilin makanunayon. Ligon. Ligon. Unsa man ang mga problema, be strong. Hello. Unsa kuno? Kinsa pa'y mga strong diha. O nag-strong ka. Be strong. Kay kini importante kaayo sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili kini mahimo isip usa ka voluntaryo mga igsoon. Kung voluntaryo ka, dili ni mamahimo sa usa ka voluntaryo lamang. Kay ngano man, ang ilang pasalig, dili hingpit. Hello. Kini nang inahanglan, ang commitment nang inahanglan, og tinuod nga paghalad, og pagkamatinud-anon ngadto sa Dios. Amen ba? Amen. Ikatulo, pagbuhat sa mga butang, gikan sa kasing-kasing. Colossians 3, verse 23, whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for natanawa. Kung unsa man ang gihatag sa imuha nga buluhaton diha sa Dios, buhata kini sa tibuok nimong kasing-kasing. Sama nga ikaw nagpamuhat o nagtrabaho sa Ginoo ug dili sa tawo. Amen. Karon adunay pangutana. Mahimo ba kini sa kinsa usa ka voluntaryo? Kinsa nangalagad tungod sa kasayon o kahupayan? Mahimo ba kini sa tinuoray? Hello, late lagi na. Wala lagi ang question. Wala. Sige. Diri na lang. Mahimo ba ni mga igsoon sa usa ka voluntaryo? Kining akong nasulti kabahin sa commitment o pasalig, mahimo ba ni sa voluntaryo lamang? Dili. Apan kadto lang kinsa ang makabuhat lamang niini, kadto lang kinsa nga tinuoray nga pasalig sa usa ka tinun-an o disipulo sa Ginoo. Kay adunay mga daw nagalagad sa Dios, daw apan dili sa ilahang tibuok nga kasing-kasing, giisip nila nga sila nangalagad sa tao ug dili sa Dios. Naamanggoy mga lagad. Ang ilang hunahuna, sa tao sila nangalagad. Sa simbahan sila nangalagad. Wala sa ilang hunahuna, nangalagad sila sa Dios. Diin nagagikan ang tanan. Nga naa ka nato, gikan sa Dios. Kung wala ang kamot sa Dios ka nato, wala pud ta, mga igsuon. Hello? Hello? Hello, mga igsuon. Maunay atong una-unaon. Nangalagad ta sa Diyos na nakakita sa tanan. Hello. Ang usa ka matinud-anon, mapasaligon nga tao, nagpamuhat sa tibok niyang kasing-kasing, tungod kay nakita niya ang Ginoo sa tanan nga siya ang usa niyang gialagaran. Ginoo lang. Kinsa kuno? Ginoo lang. Nakuha kini ni mga okay, dili di ay. Nai-ehemplo si pastor. Unya pa to. Okay. Nai-ehemplo si pastor. Ang mga pastor. Hello mga pastor. Perpekto ba mo?
Mga tao, tanaw sa mga pastor. Dili na sila holy ha. Unsa na sila? Holy ba sila? Holy. Mga leaders sa ushering, sa children's church, unsa pang mga music, banda, media. Dili na mga perpekto. Hello. Hello. Mga igsoon, dili sila perpekto. Ang dili perpekto nga mga tao, dili matinud-anon nga magpasakop sa ilang otoridad kung dili ka usa ka matinud-anon nga tinun-an. Kay ngano man, mutanaw man mos tao. Mayon mo, mao ba na? Di ko magpakuan ano di ko magpasubmit ana Kinsa ba na siya? Mga igsoon, pinalangga ta sa Dios. Kitang tanan pinalangga. Pinili ta, gitubos ta sa iyang dugo. Dili ta manghusga. Hello. Hello. Dili ta mag-submit. Naaragod na nimo, dili ka. Di ka mo hatag og respeto, naara na nimo. Dili sa tao nga dili ni wala nimo girespeto kung dili ikaw. Nakakita man ang Ginoo sa tanan, di ba? May mga wala sila respeto na dili lagi na sila mo respeto sa ako. Di na sila mo tahod sa ako. Pasag dahe. Nga dugong kinahanglan gyud tahuron juga. Ang respect dili na kinahanglan imando. Hello. Ang respeto, respetuhon ka tungod kay gusto ka nila irespeto. Hello. Hello. Maayo ilang kasing-kasing. Apan mo ingo gani ka, nako respeto. Kinsa ba na siya? Mag-amping lang pud ta sa ato ang mga gipanulti. Hello. Kanang igawas gani nato nga bulong, mag-amping lang ta. Kay mubalik gani nas atoa, mauna na. Hello. Hello. Ikaduhang punto, 9:39 na. Okay, ang ikaduhang punto, ang pasalig, mao ang gipangita ni Jesus gikan sa iyang mga tinun-an. Kinsay mga tinun-an dire ni Jesus. Dili bot pasabot kay wala mo sa ministry, dili mo tinun-an. Kitang tanan tinun-an sa Dios. Amen ba? Ang pinakadako nga punto nato diri kay nga ang usa ka disipulo o talmid gitawag sa pasalig. Sama sa matag disipulo nga gipili ni Jesus, silang tanan gipili sa pasalig. Una, si Pedro, sa iyang kaugalingon, dili siya kinahanglan nga hingpit nga mupasalig kang Jesus. Dili kinahanglan ni Pedro nga kanang fully committed siya sa pagtawag ni Jesus sa iyaha. Isip usa nga mga tinunan, nganuman kay naa siya'y patigayon. Ug naa na siya'y pamilya. Remember, minyo na si Pedro dire. Naa siya'y pamilya, naa siya'y anak, naa siya'y ugangan. Subot pasabot, mahimong dili siya mag-commit kang Kristo. Apan unsa iyang gisulti mga igsoon? Unsa ang iyang gisulti kang Jesus sa Mark 10 verse 28? Ningon siya, Peter said to him, "We have left everything to follow you." Ningon si Pedro, gibayaan namo ang tanan,
aron musunod kanimo. Gibiyaan bagyod niya ang tanan, mga igsoon. Sa Luke 5, verse 10 to 11. Then Jesus said to Simon, "Don't be afraid. From now on, you will catch men." So they pulled their boats up on shore, left everything, and followed Him. Natong makita ha, nisunod dayon sila kang Kristo. Ilang gibiyaan ang tanan. James and John, si Santiago ug si Juan, Matthew 4, verse 21 to 22. Going on from there, he saw two other brothers, James, son of Zebedee, and his brother John. They were in a boat with their father Zebedee, preparing their nets. Jesus called them, and immediately, dayon, they left the boat and their father and followed Him. Tanawa, pag-ingon ni Jesus, "Follow me." Wala sila na unya, dili. Dayon, immediately, gibiyaan ni ining magigsoon nga si James, si John, ang ilang amahan o ang ilang sakayan, ang ilang patigayon. Tanawa mga igsoon, walay negosasyon, walay mga excuses, walay langay-langay, walay pagduha-duha ang ilang pagsunod diha kang Kristo. Wala sila nagsulti, amo usang hunahunaon, iampo usa namo, nahana ba? Wala. Hello. Una-unaon usa namo Ginoo, kung musunod ba minimo o dili, kung maayo ang panahon. Musunod mi Ginoo kung dili maayo ang panahon sa pagpanagat, sabot mo panagat, pangisda. Kay naa may panahon nga, panahon sa daghang isda sa dagat ha. Kinsay kabalo ana? Kinsay kabalo? Usara di ay. Okay. Oh, duha tulo. Naay panahon sa daghang isda sa amo ha sa Cebu. Di nakakinahanglan mga isda. Panahon sa May, ang mga isda kanang puti gani nga isda nga gamay. Sa ngalan na. Dili bulinaw katong gamay nga nylon. Ha? Ibis? Muari lang na sa baybay. Ay, di ba nagkaadtuman mo? Muari lang na. Magginamos good me. Tadyaw. Sabot mo tadyaw? Tinadyaw nga, ginamos. Dili madahan. Naay panahon ngayon na. Naapoy panahon nga kaning pusit. Unsa man ning pusot? Nukos. Ari lang na, diri sa daplin. Katong sa Siwol, Pastora Maki. Di ala na. Murag magpadakop na lang sila. Naay panahon ngayon na. Ug naapoy panahon nga wala gyud usa bisag ibis. Sabot mo ibis? Bisag usang ibis, wala. Mo nang naingon ang mga kining si James and John. No? Wala sila nagingon nga, kung maayo ang panahon, kung walay mga isda, mahimong musunod mi. Wala. Dayon, nisunod sila kang Kristo. Ilang gibiyaan ng ilang amahan. Hello. Para sa Ginoo. Amen ba? Amen. Mipasalig sila kang Jesus sa pagsunod kaniya. Mao kini mga igsoon ang tinuod nga pasalig nga nataog gikan sa usa ka tinuod na debosyon ang ilang paghalad sa ilahang agalon. Nisunod sila kay ngano man ilang giila nga si Jesus ang ilahang agalon. Nga si Jesus gikan kang Jesus ang mga panalangin. Hallelujah ba? Ang kaandam sa pagsunod sa Ginoo bisan unsa pa kung unsa o kinahanglan mapasaligon nga sumusunod nga disipulo isip usa ka talmid. Tungod kay ang pasalig mga igsoon dili temporal o lumalabay lamang apan
ang ato ang pasalig kini mahangturon o walay katapusan eternal. Ang atong commitment diha sa Ginoo mga igsoon, dili temporaryo, dili temporal, kung dili walay katapusan. Mao gani nga sa ato ang gibasa nga dili mahimo nga nagagunit ka sa daro unya mulingi ka. Mao ni ang gitudlo sa Biblia, ingon man akong nadunggan sa among pastor sa una. The moment ikaw magpasalig, magkumit ka sa ministry, dili mahimo nga magduha-duha ka. Kung naa pa kay pagduha-duha, dili ka haom o dili ka angayan nga mu-enter, musulod sa ministry. Hello? Kung mayong ka-priority ako ang pamilya, dili ka haom. Sa panahon nila, pastor, sa una, paadtuon sila og naay guest, paadtuon sila sa simbahan alas 4. Unsang orasa kaha sila manghawa sa balay? Hello? Alas 4 sa kadlawon. Mamauli ag alas 10. Kay na may revival meeting. Unya maghatod pa si pastor sa mga guest sa mga hotel. Makapauli mi alas 12, alauna. Pagsayo pa sa buntag alas 4. Daghan pong mga maingon nga volunteer. Pero mga igsoon, tungod sa discipline, dili man yung hadlok manggod na kay Amerikano ang inyong pastor, dili. Naara gyud nas kasing-kasing. Wala gyud ko nakadungog ingon nga, voluntaryo nga no musayo man ko kuan. Hello. Ha? May mo mapud ta musulti. Ay voluntaryo ra man ko nganong kinahanglan ng jud kong naa dito sa simbahan og sayo, di ba? Sa tinuoray lang. Hello mga igsoon. Kining mga gikan sa Manila, katong nag-training mo dito. Unsang orasa mo tuad dito sa kuan? Unsang orasa mo gipaadto? Unsang orasa inyong session? Ha? 5:30. Hello. Hello, dili mahimo mag-absent. Kay naka-register man mo. Mao na mga igsoon, nga ang atong pasalig kay kinahanglan unsa man tininuod, tinuuray, walay paglangay-langay. Amen ba? Amen. Atong hunahon, aduna tay eternal reward. Unsay naa nato? Eternal reward. Sa langit nan, kung nagbagulbol ka, napakaha kay madawat nga reward. Ha? Nangalagad tinuod ka, pero daghang kang bagulbol. Napakay reward ana. Kung magbagulbol manggod mga igsoon, ang but pasabot ang atong dialagaran tawo. Dili ang Ginoo. Hello. Hello. Wala na lagi. Atong una-una atay reward. Hello, katong reward. Ang magduso kanato nga magpadayon ta sa ato ang pasalig kay naay prize didto sa tumoy. Hallelujah ba? Hallelujah. Hallelujah ba? Naay ganti nga pasalig sa walay katapusan. Eternal nga reward. Kining isulti ni Pastor, gikan kini sa Claude AI, nga iyang nakita, kabayan kini siya sa commitment. Og ako ni siyang bisayon, binisayaon. Okay? Akong gibinisaya. Ang pagsunod sa Ginoo, dili lamang usa ka pagpahayag o pagpakita sa pasalig. Kini tingali ang labing putli o labing hingpit nga pagpakita niini. Tungod kay ang pagsunod nagkinahanglan sa kinatibuk-ang pakiglambigit sa imong kabubuton, yourself, sa imong pagsalig, sa imong sakripisyo, tanawa ang commitment ha, adunay sakripisyo, sa imong sakripisyo
ug sa imong malahutayon. Malahutayon. Okay, perseverance. Nga ang tanan, mao ang pinakasentro sa pasalig. Hello? Perseverance. Naay pag-antos, naay paglahutay sa atong pagpangalagad. Kung naay pasalig diha sa Dios, maglahutay ta. Adunay pag-antos. Hello, mga igsoon. Dili ingon nga gipalisod-lisod ta sa Ginoo, pero naay sakripisyo. Kay kung kita tinunan sa Ginoo, ang Ginoo nagsakripisyo man. Gitubos man ta sa Ginoo. Hello, nagsakripisyo ba ang Ginoo sa matag usa kanato? Di ba? Busa kita nga sumusunod kang Kristo, mga followers ni Jesus, maka-experience pod, makasinati pod og mga pag-antos. Hello. Ang giagyan sa ato ang Ginoo dili lalim. Gamay ra man nga pagsakripisyo ang atoa. Hello mga igsoon. Magpasalig lamang kita sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Now, isip usa ka voluntaryo lamang nangalagad sa mga kasayon or kanang murag comfortable or conveniente ka, dili mahimong labing putli o labing hingpit ang imuhang pasalig. Aduna gihapoy mga pagduha-duha, pagpangutana sa kasing-kasing sa usa ka voluntaryo. Ang pasalig mao ang pagkahibalo kung unsaon pagpasan ang atong kaugalingong mga krus aron mosunod kang Jesus. Okay. So ang krus, mga igsoon, kay usa ka hulagway sa sakripisyo. Na picture? Okay. So ang krus kay usa ka hulagway sa sakripisyo. Pag-antos o paghatag sa kinabuhi o bugos nga paghalad. Ang usa ka masaligon nga tao, andam kanunay nga mag-antos, magsakripisyo ug ihatag ang tanan alang sa Ginoo. O kinahanglan nga ang tinuod nga paghalad sa pagbuhat niini, mga igsoon, dili tanang pastor makasubo man. Pero dili tanang pastor tinuuray nga nangalagad sa Ginoo. Naay pastor nga nangalagad tungod kay naay kwarta. Nakadungog naman siguro mo, ani? Naay kwarta riha. Kung mag full time ko naay kwarta, unsaon na lang kung magdaot. Na sila pa ospital? Mga igsoon, ang mga pastor sa Praise Revival kay naay sweldo. Nagdawat og sweldo. Na-shock mo? Hilom lagi. Naay benefits. Unsa man benefits? Gasoline allowance. Transportation allowance. Health insurance. Ngano man ay akong gisulti? Kay niingon manggod ang uban. Naunsaon na lang kung naa ka sa full-time ministry, kung magkasakit ka, nganong una-una ang manggod nang magkasakit ayon. Hello? Na og magkasakit ka. Tapos naaba mo yung SSS, naaba mo yung naain tawon. Naaba mga pastor? Naa mo yung SSS? Naa mo yung PhilHealth? Wala ka? Wala siya? Wala? Ha? Ano mang wala? Wala di ako no kakabalo. Pero tanan nga nagtrabaho diri sa PRCDI, naa? Naa? Ako gani, wala.
ngano man moingon nga og mosulod sa ministry, moingon nga nabay kwarta diha. Ngunang moingon ta nga dili tanang pastor. Pastor sila. Gitawag silang pastor, tinuray nga nangalagad sa Ginoo. Naaman na sa Amerika. One time, naapo dire guest. Naingon siya nga gusto niya mag-guest ato pero dugay na ni mga way back 1998. Naingon siya nga gusto niya mag-guest ato pero kinahanglan maoning kantidad ang ihatag. Naingon kay pastor, ingon ana di na kanang maghatag siya og kondisyon kung pila ang atong ihatag. Kay sa Manila pa manggod mi, kung unsa ang ihatag sa senior pastor sa guest, mauto. Dili maghatag og kondisyon ang usa ka guest kung mauni ang atong ihatag niya. Unya ningon pa siya nga gusto nako dito sa hotel nga ingon ani daghan kay siyang kondisyones. Naingon kay pastor, dili na lang siguro murag dili ta able sa tanan niyang kapritsyo. Kasabot mo? Ha? Unsa man ni kanang gospel for sale? Di ba? So niingon ko nga dili lang ta ana siguro, wala tay kapasidad nga maghatag og ingon ana. Siguro igura ta sa hotel. Pero kining kantidad nga iyang gipangayo dili pataana ka ingon ana. No? Okay. So makasubo nga naay presyo, no? Okay. Ang usa ka makiangayon o volunteer nga voluntaryo makapapakyas sa usa pagbuhat sa dagkong mga sakripisyo pag-antos alang kang Hesus. Sa makausab mga igsuon, ang pasalig mao ang pagkahibalo sa pagsunod sa abog ni Rabbi Jesus. Sa diha nga ang dagan mahimong lisod. Mga igsoon, ang usa ka masaligon nga tawo anaa gihapon. Ang buot pasabot kung ikaw committed nga mga lagad sa Ginoo. Bisan unsa pa man ang imong giagian. Bisan unsa pa man ang imuhang kanang bang mga dala nga mga gibugaton, mga problema, mga hagit sa kinabuhi. Kinaaman jud na kay buhi pa man ta. Hello. Naapay daghang mga paghagit. Apa naapoy mga kadaugan, mga igsuon. Dili lang puro cross ang ato ang gipasan. Naapoy mga kadaugan sa ato ang kinabuhi. Amen ba? Mutuo ba mo, ana? Ha? Nga naay mga sagubangon, nga mga hagit sa kinabuhi. Ang usa ka tawo nga nagpasalig diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Sila magpabilin unsa man ang ilahang maagian sa kinabuhi. Magpadayon lang gihapon sila sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Adunay ehemplo dire. Si Apostol Pablo, usa ka masaligon nga disipulo. Nakabasa na mo sa Book of Acts sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Dili gyud nako na kanang masabtan ba, grabe ang iyang commitment. Wala pa siguro'y usa ka ingon ko nga servant sa Ginoo nga sama kang Pablo. Basaha gyud nin kanang usa-usahon gyud ninyo pagbasa ha. Ang istorya ni San Pablo. Si San Pablo usa ka masaligon nga disipulo. Uban sa tanan niyang paglutos, persecution, pagbunal, beatings sa iyang missionary journey ni mga igsuon. Hello. Persecution, paglutos, pagbunal, beatings, pagkalunod. Remember, nalunod ang barko nga gisakyan ni Pablo. Pagkalunod sa barko, kagutom. Pagkabilanggo, na preso pa. Pagbato, ug uban pa. Pero tanawa si San Pablo, nagpabilin nga wala matarog sa tanang mga hagit sa iyahang pasalig diha sa Dios. Nabasa ninyo ni? Ha? Nabasa ninyo ni? Mas lami basahon sa Bisaya. Kung Bisaya ka, basaha sa Bisaya. Mas lami siyang basahon. Kay kanang
feel yun nimo ningon ko nga grabe ang commitment ni Pablo, no? Nga daghan siya kaayong just for the sake of the gospel, no? Grabe ang iyang commitment nga wala gyud siya ni undang. Wala siya niingon nga adili nako magpadayon. Daghang mga problema si Pablo. Daghan pa kaayo. Dito sa mga lain nga version niingon siya nga perplex. Di ba? Unsa pa tong mga persecuted. Grabe ang paglutos kang Pablo. Nga sa panahon nato karon kanang moingon lang ato ang mga bana ba o sawa o mga ginikanan ba nga simba, born again. Dili. Yun ana raman na, di ba? Hello. Unsa man na? Lain mo imong reliyon. Pulong ra, ingon ana ba? Wala pa nato ma-experience ini. Kining persecution na experience na ako ni kay ngano man na born again ko 1979 o very strong pa ang mga anti-born again adtong panahon na. Sa akong panahon nga na born again ko. Very strong ang mga anti-born again. Muna nga kung ma-born again ka adtong sa panahon na, muagi jud ka og persecution. Dili man beatings, pero naay mga pulong nga buhian sa imuhang mga igsoon, buhian sa imuhang mga ig-agaw, gibuhian sa akong mga ig-agaw. Pero naingon ko, basta ako nasinati nako ang Ginoo, dili ko magpauyog. Dili mabag-o ang akong paghimamat sa Ginoo. Amen. Amen. Naatay mga kalisod-lisod. Naay mga issues. Naay mga problema. Pamilya. Sa opisina. Di ba naatay target? Target 21. Sa inyong una-una, nalipay si Satanas ana? Wala, naglagot siya. Kaya ikaw ang targeton. Target. Nya, makalahutay ka. Hello? Nakalahutay, kaya wala pa man. Amen. Lahutay gyud kay atong tanawon kadtong price nga naa sa tumoy giandam para sa ato sa matag usa. Amen. Amen. Hallelujah ba? Hallelujah ba? Naapay laing butang nga buot nga isulti ni pastor nga atong timan-an diri nga bahin sa pagkaboluntaryo. Sa imong pagboluntaryo, imong ibulag ang imong pagkatao gikan sa imong serbisyo o pagpangalagad. Ang butang mao nga ang ministeryo o buloton sa Dios usa lamang kabutang sa imuha kanimo nga imong kuhaon ug imo pong ibutang. Sa tinuod gihimo nimo kini nga labing ubos nga prioridad kaysa imong dinalian mga priorities, mga concern sa imuhang personal nga kinabuhi, personal nga trabaho. Kaya nga naman, volunteer man ka. So mahimo kang mahimo pug kang wala. Ingon ana kay volunteer man. Ang ministeryo para sa usa ka voluntaryo lamang, usa ka papel nga mopuno sa usa ka kalihukan nga tambungan, usa ka buluhaton nga kumplituhon, usa ka butang sa imong listahan. Murag kauban lang siya sa listahan nga ako sa ministry. Ingon ana gani, na ako sa ministry, na ako'y ministry, pero may mura pud nimong biyaan. Kay ngano man, again, sa pulong nga voluntaryo lang ko. Mao ni ngano, may picture? Mao ni ngano nga sa giingon ni Jesus nga kung ang usa ka tawo magbutang sa iyang kamot sa daro, walay pagtalikod.
But pasabot, kung mag-commit ka, magpasalig ka sa buluhaton sa Dios. Total, wala man lisua siguro ang imuhang kamot o imuhang liog sa mga pastor. Hello, kinsa diri ang naa sa ministry nga gipugos mo sa mga pastor? Ha? Gipugos? Okay. Walay pagtalikod, damo sa panahon, sa higayon, nga imong gibutang ang imuhang kamot diha. Kay ang nakakitaan na ang Ginoo. Dili ang pastor. Ngano man, kinsa man ang maghatag og reward nimo, kinsa may maghatag og ganti, kinsa man ang magpanalangin, dili man ang pastor, ang Ginoo man. Sa tanan na imong gibuhat para sa buluhaton sa Dios, ang Ginoo man ang mag-reward, dili ang pastor. Hello. Hello mga igsoon. Hello mga igsoon. Mauna nga atong buhaton mga butang alang sa Dios. Alang asa kang kinsa? Sa Ginoo. Mga igsoon, ang usa ka tawo nga masaligon dili mo buhat sa mga butang nga unsa? Ako ning buhaton kining mga buhata. Mga buluhaton sa Dios. Apan sila kining mga tawhana giumol o gihulma sa Dios ngadto sa usa ka tawo kansang kaugalingon ug kaniya mao ang unsa man ngadto sa iyang gisulti sa Dios nga iyang buhaton. Giumol siya, gihulma siya. Ang naghulma ang Ginoo ug siya na ang magpasalig sa iyang kaugalingon nga iyang buhaton kung unsa man tong mga pasalig. Sa diha nga si Jesus nagtawag sa usa ka tawo sa pagduol ug pagsunod kaniya. Kini usa ka tawag sa pasalig. Ang imong pasalig ngadto sa Dios, sa buluhaton sa Dios, sa pagtawag sa posisyon ug sa kinabuhi nga buot sa Dios nga imong puy-an, naglakaw ka sa samang dalan uban ni Jesus. Katong abog-abog nga dalan nga giagian ni Jesus. Si Rabbi Jesus ang imuhang rabay. Siya ang imuhang gisunod. Siya ang usa ang imuhang gialagaran. Ibutang nato sa ato ang alimpatakan sa atong panabot nga atong gialagaran dili ang pastor. Ang atong gialagaran ang Ginoo. Amen. Uban ang tinuod nga kasing-kasing ug tinuod nga paghalad. Dili tawo ang ato ang gialagaran, ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen. Hallelujah. Naay pananglitan diri si pastor nga sa dihang ang daghang mga sumusunod ni Jesus. Mibiya kaniya sa Juan 6 ug ang 12 na lang ang nahabilin. Nangutana siya kanila og usa ka butang. Adunay pangutana si Jesus niini. So John 6 verse 66 to 67. From this time, many of his disciples turned back. Unsa man ang turn back? Nipahawa, nilakaw. And no longer followed him. In verse 67, niingon si Jesus, you do not want to live too. Do you? Mupahawa ba pud ka? Mupahawa pud ka? Hello? Jesus asked the 12. Ang mga pulong ni Pedro, ang usa sa mga pananglitan, nga tinuod ug tinuray ang nga paghalad ug pasalig, isip usa ka talmid o tinun-an. In verse 68, ningon si Pedro, Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Ginoo, asa man amo ang paingnan? Kung dili mi mosunod nimo, dili mi magpadayon sa pagsunod nimo.
You have the words. Tanawa niingon si Pedro, ang tinuod nga disipulo, nga makabalo sila. Niingon si Pedro, you have the words of eternal life. Kinabuhing dayon. Mga igsoon, ang istorya ni ining teksto nganong nangahawa ang mga tinunan tungod kay gituyo gyud sa prior ni ining mga bersikulo. Gituyo gyud ni Jesus nga ma-offend kining mga tinunan aron sutaon. Kabalo og suta? Ha? Suta, kabalo mo? Unsa man na? Aron sutaon ang ilahang kasing-kasing kung tinuod ba nga sila mga tinunan ni Jesus. Ang gihimo ni Jesus, tanawa na offend sila. Ningon si Jesus, kan-a ang ako ang unod, ug imna ang ako ang dugo. Unya sa ilang pagkadungog. Dili man na maayo nga kaysa old teaching. Okay? Sa old teaching. Dili man sila anang dugo. Na-offend sila. Ngano mukaon ta og unod, ug ngano tang mo inom og dugo. So ningon sila, dili nami mo sunod. Unya, sa kadaghan-daghan nga mga followers si Jesus. Kay ngano man nasulti ni Jesus to, kay sila napakaon ni Jesus ug pan. Nabusog man sila. Mo ni sunod-sunod sila. Di ba na ay mga miracles? Dagang mga miracles. Mo nga nagsunod-sunod sila. Kay nga man. Daghan man silang nakita nga miracles. Napakaon pud sila. Adunay miracles saon sa to. 3 ka pan ug 2 ka isda. Nakita nila ang miracle. Nabusog sila. Dito lang taman ang ilahang pagsalig o pagtuo sa Diyos. Nga mabusog sila. Masatisfy sila. Apan, gisuta sa Ginoo. Akong tanawon, tinuod ba ni nga ako ang mga tinunan? Indeed. Nakita ni Jesus. Dili tinuray ang ilang pagsunod-sunod. Nagsunod-sunod lang sila kang Kristo. Ngano? Kay nabusog sila. Nabusog ilang tiyan, nasatisfy sila. Mga igsoon ang tinuod nga mga tinunan sa Dios, magapas-an gyud sa krus. Aduna tay iya nga mga krus nga atong pasunon o pagapasun. Pasunon. Ang pangutana, makalahutay bata, makaagwanta bata, makaantos bata. Ang tanawon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Dili ang pulong nga atong gibuhian. Kung dili ang atong aksyon. Amen. Niingon si Pedro, unsay sulti ni Pedro, asa man mi paingon. Wala mi paingnan, Ginoo. Tungod kay ikaw, anaa kanimo ang pulong sa kinabuhing dayon. Sa diha nga mga kining mga butang, mahimong lisod, ug ang mga pag-undang daw mao ang kapilian. Ang usa ka masaligon, nga tinunan walay bisan asa, kay sa gihapon, pasalig kang Jesus ug sa iyahang buhat. Dili siya maimpluwensyahan ang usa ka tawo nga committed. Ang iyang commitment, dili siya maimpluwensyahan ni adtong mibiya. Ang 12 wala na impluwensyahan sa kadaghanan. Naamantay mga pinulungan, let's go with the flow. Pero ang 12 nagpabilin, wala sila ni uban sa agos sa mga ngibiya kang Kristo. Siya nagpabilin uban ni Jesus ug sa iyang buhat nakita niya taliwala sa negatibo nga mga butang sa palibot. Mga igsoon sa tanan nga mga committed, diha
sa Ginoo, imong makita ang kamot sa Ginoo nga mulihok sa imuhang kinabuhi. Unsa man na, bisan unsa pa na kalisod. Hello mga igsoon. Adunay katubangan ang Ginoo. Amen. Sa ingon ni ini, itugyan nato kini ingon nga tinun-an ngadto kang Hesus. Atong ihatag ngadto kaniya ang atong kasing-kasing. Siya lamang ang dapit diin kita muadto og mga lagad uban sa putli nga kasing-kasing kinigayod ang tinuod nga tinun-an o disipulo sa Ginoo. Nga kung atong ihatag ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo, ang Ginoo ang malipay. Ug kay malipay man siya, adunay ganti, adunay panalangin.